Subling ng hatag og pinaskuhan ang kapulisan sa Davao City kauban ang GMA Regional TV ngadto sa kabataan sa syudad samtang kapulisan usab sa Butuan City uban ang ilang advisory council sayo ng hatag og pinaskuhan sa mga suok nga lugar sa syudad. Si Argil Relator sa dugang detalye. Gatusan ka kabataan sa Sitio Sualon, Marilog District, Davao City ang nakadawat og pinaskuhan gikan sa Marilog Police sa Davao City Police Office. Nanghatag ang kapulisan og pagkaon ug mga dulaan. Samtang dunay bugas nga gipanghatag ang GMA Regional TV. Kining pamaskong handog alay sa kabataan Year 4 sa pakig-alayon sa RPSB or Revitalized Police sa barangay. Samtang gilibot sa Butuan City Police Office Station 1 uban ang ilang advisory council ang mga hilit nga barangay sa Butuan City aron maghatod og binaskuhan sa mga nanginahanglan ilabi na sa mga persons with disability. Dako ang pasalamat ni Kapitan Reynaldo Lopez Jr. sa Barangay Buhangin sa maong syudad. Sa atong mga kapulisan, sa mga barangay official, sa atong mga bisita, daghan kayong salamat sa inyong sa opportunity karon nga gihatag diri sa among mga PWD. Bisan ang Barangay Banza na sorpresa sa regalo nga miabot sa ilang barangay. Ako na mo pasalamat in behalf lugar sa Barangay Bansa. Isip ako usa ka BNS diri sa among barangay. Salamat kaayo sa inyo po ang among barangay inyo po napili karong adlaw. Tungod sa Christmas season nato, ang atong stakeholders like sa atong Station Advisory Council nagkahiusa mo provide sila og agig tabang sa atong station kay sila man ang nagsilbi natong advisor or stakeholders manang nakalikom og gamayng contribution sa ilang part as Station Advisory Council. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.